Hello everyone, good afternoon or good morning, good evening, or unsa ba kaha, no? I am Jhea. Then my report is all about crop production. Part ra gihapon ni siya sa agriculture. Agriculture in crop production. Baliktad. Crop production in agriculture. Ano dito? Okay, what is crop production? So it refers to the process of growing plants for food, fiber, and other uses. It involves several important stages that help ensure healthy plant growth and good yield. So, of course, it is a process, no? Crop production, bali process siya kung paunsa ta magtanom sa plants, process siya paunsa patubuon nga healthy ang atong plants. And okay, let's proceed. First is soil preparation and planting methods. So naani siya sa mga subtopics of crop production or categories or mga process. First is soil preparation and planting methods. Now, soil preparation means getting the land ready before planting. The soil is cleaned, loosened, and made healthy so plants can grow well. So of course, the word soil preparation, it is we are going to prepare the soil nga kanang atong pagtaniman. Diba? Of course, kaysa naman kanang nabay magtanom nga saya ang mga sayang garden nga dili niya hinloan ang iya ang garden. So of course wala because paunsa nimo subali ana paunsa mo tubo or I do not know, di pa ko ka-encounter ngayon ana ang iya ang pamaagi, but in planting plants, of course, need jud nato nga i-prepare ang mga soils, hinloan ang land, ano na siya. And planting methods, different plants requires different approaches based on factors like soil type, climate, and desired yields. Of course, so kani mga planting methods is naman jud tay nagkalain-lain nga ways kung paunsa nato itanom. Of course, nakadepende din siya sa season, sa type of soil pud no, kung kani nga product or kani nga goods or kani nga plants is capable ba ni siya diari nga soil. So and also mag-base pud ta sa kani bitong season kung or season ba tawagan na climate usa ba katawag ana nga kuan nga term nga kanang ana nga month or year dapat itanom nato ni nga kuan kay mao na ang I don't know, nakalimot ko siya. Balik ka na bitong kagay same good anang mais, di ba? Pag magtanom ta og mais, ang atong mga parents, no, atong papa is magkuan jud na itanom to ni siya diri mga sa tinuig, nginanan na ba tinuig, di ba? Itanom na to ang humay kuan magkamad-an lang ta, di ba? Na mga ina na mga planting methods on how they are going to plant their crops na. So there are seven planting methods. So first is seed planting. It is the most common method of plant propagation and involves sowing seeds directly into the soil. So kaning seed planting is diretso lang nimo siya ibutang sa yuta ba. So like for example sa humay, di ba? Pag magkamad-an ta, naaman joy mga kuan nga diretso lang nato siya ibutang na to siya sa yuta, di ba?
then mutubo na siya. And also, vegetables. Pwede po siya sa vegetables, flowers, and trees. Sorry. Wait lang. Sama na siya, Mo na siya ang seed planting is kanang i-direct lang siya ba, It says here, directly into the soil. Sowing seeds, gitanom ang liso directly to the soil. So, it's either imula ba siyang ibutang sa yuta. And patubo na siya. So, that is the first methods of planting. Second is, natay gitawag og transplanting seedling. So, also ni siya sa pag magtanom ta og sili or kanang atsal or pwede po ni siya sa kanabitang sa petchay, di ba? Ibutang jud nato pud siya daan sa it's either kanang natay butangan nga didto to siya patubuon daan ang iya ang mga liso. Then after ana nga motubo na siya after 1 month, I do not know unsa jud nga month nga pwede na siya i-transfer into the kuan dito sa garden na jud nimo. So this is an excellent method for starting plants and moving them to the garden once they've got matured enough to withstand the elements. This method is commonly used for crops like tomatoes, peppers, and cabbage sa mukha. And mo na siya ang transplanting seedlings. Of course, the word transplanting is imo siyang ibalhin ba from kung it's either sa kaang ba mo siya itanom daan, tas pagka tubo-tubo na siya nang pwede na siya ibalhin. So of course ibalhin mo siya dito sa dako nga area or sa dako nga garden nga imong pagtanoman ani nga crops. Mao na siya transplanting seedlings. So the third one is direct sowing or in situ planting. So it involves planting seeds directly into the soil where the plants will grow. This method is suitable for crops that have a long growing season such as beans, carrots, and corn. So commonly jud siya, same siya sa number 1 kagania which is ang katong seed planting, no? Directly to the soil lang. Then ang kani pong direct sowing, direct pud siya. No, kung asa naman siya itanom, like sa mais, 'di ba? Dito na to siya kung sa kaingin, 'di ba, or sa patag ba daruhon pa man daan ng patag. Tas pag magkaingin is brush siya og sa tawag ana puay ba tawag ana pag dili daruhon. So, dito lang nimo siya ibutang directly. Magtuwad-tuwad ka og tanom. So, but it is very kanabitang simple and very basic nga ways of same as number 1 nga pagtanom sa crops nimo kanabitang pang long term jud ang yang atake yarn long growing kay naging naman siya direct crops for it is suitable for crops that have a long growing season. So na jud diri ang corn. So na siya ang direct sowing. The fourth one, we have hydroponics. So, of course, we are familiar. Kaya, diba, karon nga year, I think, or last year, or nakakita naman siguro po mo og hydroponics, diba? Sa internet, sa Reels. Pero may ko makakita, ma-amaze kay ko, lagi, unsa na nila. So, hydroponics na yung tawag, ana. Diba, makita na to siya kasagaran sa I do not know, sa America ba to? Nga country. So, it is modern planting method that involves growing plants without soil and is referred to as soilless farming. Instead, plants are grown in a nutrient-rich water solution. So, of course, dili na siya water alone nga nitubo. Naapod na yung mga tambal, na yung mga fertilizers nga naa sa water. Pero, wala sila nagamit og unsa ba tawag na? Soilless na gani. Okay, so kasagaran makita na to sa mga Americans, I think. Then sa Philippines na apoy nagkuan ani, I do not know where asa to nga area, no? Asa to siya nga kuan diri sa Philippines. So sa kay nakita pud nako nga hydroponics pala lang ginagamit, which is ma-amaze ta kay hala pwede di ay, no? Naade mga inana nga ways of planting
hydroponics sa water lang, no, dili na atong nabalaan man gud sa una kay bulak nga snake plants ay mabuhi sa kuan sa water. Pero now I know hydroponics ay tawag atong mga plants nga motubo pod ay kanang mga plants ba nga pwede din siya itanom sa inani nga pamaagi or ani nga method, di ba? Hydroponics dahil siya kaysa una mong god kanang wa ko kabalo nga mabuhi dahil mga inani di ay so wa ko kabalo siya tawag ani and I do not know kung nag-exist ba jud ni siya, but now yes nag-exist siya. Congratulations self, another learning of the world. By the way, number 5 ridge or heap planting for cassava and root crops. It is a traditional planting method used for crops like cassava, yams, and sweet potatoes. In this method, plants are grown on ridges or mounds or that are formed above the ground level. So, nakabantay mo, ang tawag day ana niya, kanabi tong sa mga base nakita na to sa picture, di ba? Cassava, which is kasi I am very familiar and of course kay nag-cassava plant ay kanang nag cassava pod mi sa na ba nang may mga kamanting, kamote, di ba? Kanang kuan lang. Kanang satisfying kay nagtubo ba kay makita nimo nga effective day ka nga kuan. Maglayo ka siya sa topic. Basta kay kadang bitong kamanting, of course kamanting at ato lang na siyang pikason and itugsok sa yuta mabuhi na siya. Especially kay bitong kamote or dili siya kanang galay. So pag ibutang na pud mo na siya sa kuan, butang na pud mo na siya sa yuta, mabuhi po na siya bisag kanang imo na siyang itanom ba half lang ay nani pa maagi sa cassava. Mabuhi na siya diara. So mo na siya ang another method of planting crops, no? Kasagaran jud siya makuan sa kamanting, sa galay, turn into kamote, di ba? Unsa pa ba? Yes. And mo na siya ang tawag niya heap planting or ridge. Pero masayo ng heap planting. Same ra man na sila. Number 6 is raised bed gardening. Wait. Okay, number 6, raised bed gardening. This involves planting crops in soil that is elevated above the surrounding ground. Raised beds are typically with woods, stone or concrete, and are filled with high quality soil. Sana all high quality soil. So, kasagaran is makita nato ni siya pod pero dili man kita og mga hanging garden. Kana mga raised bed garden, hanging garden. So di man pero nadyo mga other mga plantitas nga nagamit og mga inani nga method ba in planting their vegetables, no. Kasagaran is siguro sa mga rich people mag-exist ning mga inani kay di sila gusto og kalat and mo na siya ang tawag sa kuan. Another methods of planting, raised bed methods is nagbuhat lang sila og inani nga rug square di mo nga nila og mga high quality soil kuno. Then dito nila ibot ang ilaang mga vegetables. The last method is number 7, companion planting. So it is a method where different plants are grown together to benefit one another. Certain plants have natural relationships that help with pest control, pollination, and nutrient absorption. So kani siya kasagaran mahitabo ni siya sa kanang flowers. And nakoy nahinumduman pod sa elementary days nako is nagtanom silang papa ba. Share lang nako kay mama ni siya companion planting man tutawag dayo ato di ay nga ang mais gipailaluman og kuan kamutian nga may kakugihan sa una mga bro charis. So mo na siya ang kanang balay kanang paghuman og sanggi namo ato nga mais dili na may mag-goal kung unsa na pod mo kay na mangkalat man pod big kamote kay
while ning tubo na barag anago na bitaw ang mais na mo no kay nagplano si papa ato nga butangan og kanang ang iya ang kuan nga magbutang po dito sa ilalom og kanang kamutian. So dito mi na nanon mi dito. Of course, apil ko kay di mo ta exception kay bitaw princess. So ang kuan ni tawag ato is companion is kanang bitang dili lang sa ana nga area ka, for example, nagtanom kag mais, dili lang mais alone ang imong gitanom dito, but napugay gibutang dito nga another crop pod, just like what I've said kagani ang best example is ang kamote, ang galay, no, dito po na mo siya gitanom. So kung unsa ang nutrients sa kuan, kung mga buno mi sa mais, maka-benefit pod ang amo ang kamutian. So ana siya, muna siya tawag sa muna siya ang companion planting. Now, let's proceed to the second, crop care and maintenance. So, crop care and maintenance refers to the set of activities and practices carried out to ensure healthy growth, development, and productivity of crops. These activities help protect crops from pests, diseases, weeds, and adverse environmental conditions, and ensure optimal yield and quality. So of course, every crop jud, every plants nga to ginatanom need siya og care and maintenance. Of course, kung magtanom ba ka nya, nagtanom lang ba ka para magtanom ka? Nagtanom lang ba ka para sa wala? Of course, nagtanom ka kay gusto ka na kay anihon in the future. So how are you going to ani that your tinanom if dili nimo na siya atimanan? So of course, need na siya og maintenance, need na siya og care. Kung sa una kay katong nagmanihan mi kay share pagbuot na mo mag-uuma man mi. Anyways, sa una kay nagtanom mi og kuan mani, no? So kuan to siya kanang every afternoon gikan mi sa eskwelahan, elementary pa man mi ato. So it was kuan kanang memorable ba. May grabe ka memorable to nga era sa akong life, nga season sa akong life, nga year sa akong life nga na drama. Then kuan to siya kanang bitang every afternoon is humana mo og timo, di ba? Usa man jud ang timo sa na gikan sa eskwelahan paingon, no? Matumig bukid dayon dito, mamunlay mi dito sa amoang manihan. And mana siya ang kuan, ganahan man ko sa una elementary ko, ganahan ko kanang magbalod ko. So ganahan jud ko magpuyo mi sa bukid para magbalod mi. Nga ana kay mga lami man basta magbalon mi is labi ang among sudan. Munang ganahan ko. So of course, para ana, so unsa may rason namo nga nung mamunlay mi? Unsa may rason ni papa nga nung pabunlayon man mi? Of course, para nami maani in the future. Para dili bitaw kanon og ilaga ang mani, di ba? Namjay mga inana ilaga man jud ang kalaban ng mga magsasaka. Mao jud ang kanang mga pests or other kuan ba? Mga dilubyo sa pagtatanim, mga kaaway, basta mga inana siya. So need to siya og care and maintenance. So there are key activities in crop care and maintenance. The first is weeding. Remove unwanted plants, weeds that compete with crops for nutrients, water, and sunlight. Of course, sa kong ginaingon is mamunlay. So magbunlay ka dito para walay kuan kay di ba mabanday nato pag ang tanom nimo is sagbot kay siya, niwang ang iyaang growth, no? So there's a possibility nga weak siya mag-produce og goods or bunga, di ba? Usahay gani di na mamunga or mamunga manggaling way sa tugana kanang walay sulod. Kung sa mais pa, kung niwang ang imo ang maisan, sagbot kayo ang mamunga kunuhay siya pero pakaw. Yan na siya. So di dato siya kadang ni dato bunlayan or sprayhan ba kaha para walay kailog og nutrients ang ato ang mga tanom.
Second is watering or irrigation. So, of course, kung naman dyan mga naay mga plants nga need jud og water. Of course, tanan man need og water. Pero, ang para pud ba nga kadang dili pud sila mamatay, di ba? Kabantay mo anang mais na pud. Okay lang example. Daghang mag example pero mais man gyud ang una mo gawas sa baba. Sorry. And 'di ba kabantay to nang init wala mo magdalag na ang iya ang dahon because of kanang sa init. So need na siya og ulan or baka hain mo ana silang kuanan og tubig no kung wala na jud ulan mga pila ka month na wala pila ka months na wala jud ulan. So need jud ka mag-produce og water. Isprayhan mo nag water. 'Di ba nakabantay ko ni papa inana ato nagmaisan mi. Then kanang mga pila gito mga 1 month kapin man ata wa ulan-ulan grabe nagdalag na ang mga tinanom ni papa and of course sa bundaman mig tubig kinaman mi sa bukid malamang gi-sprayhan niya og tubig. So wala then nari mga pila dito ka kuan kay ning balik na siya og healthy na green na siya. So mo na siya ang pinakahago nga kuan nga nang ma-experience jud sa mga mag-uuma. So supply adequate water to crops especially during dry periods to support growth. Of course. Number 3, fertilization. Adding nutrients to the soil through organic or inorganic fertilizers promotes healthy crop production, crop development. So of course fertilization sa mais and every crops man jud di jud og abono. Abunuhan nato ni para motambok. Abunuhan nato ni para balik ka ng para mag-produce siya daghang bunga or di lang kay kuan lang pod kanang puro ra pud ta abono kay basig na mga landag na taani. So of course pag-provide po tawag mga inorganic like kung sa mga kung sa mga garden ta di lang abono atong mag ano po tawag mga inorganic ba mga lata nga dahon atong ikuan didto mga usa pa ba nga mga kuan nga maka-benefit jud ang atong garden. So the fourth one is pest and disease control using chemical, biological, or cultural methods to protect crops from harmful insects, fungi, bacteria, and virus. So of course dili na mosulod ang mga medisina para sa atong para sa mga tanom. So of course nada na ang mga way kurat ba na katong tawag ana medisina nga 2,4-D mga medisina ba para pampatay sa sagbot, pampatay sa mga kabitong mga snails, di ba naman dyan mga snails anang mga inana og daghan pang uban. So need na to na sila para healthy ang everything, para healthy ang atong crops and dili pud siya mahurot pug snail ba ana. Number 5 is pruning and thinning. Removing excess of damaged plant parts to improve air circulation and sunlight penetration and to promote better growth. So, removing excess damaged plants. So, 'di ba kasagaran maano na to ni siya? Unsa ba tawag ana? Thinning and pruning. Pruning and thinning. Burag ginakuha na to ang mga damaged part para dili matakdan ang area. Di ba na may mga term ana nga kuhaan ng patay okay basig matakdan ng isa. Mo na siya ang paunsa nato i-maintain or paunsa nato ampingan ang atong mga plants. Di ba kanang sa tawagan na nakalimot na ko. Sa gulay, 'di ba? Pag naay usa ka kuan nga nalata or gikaon bakaha or naunsa siya, ginakuha jud siya. Nula kuha na siya okay basig matakban ng isa. 'Di ba? Tapos ginakuha na to na sila og
kanang sa makainomdom ko sa I think sa tomato nga kuan na ay mga plantitas or mga gardeners or kay kuan nila og dahon ang kuan para mubunga siya, which is siguro tinuod pero pa ko ka-experience ada pero mao jud lang ingon kuan na siya dahon para makapamunga jud siya og kuan para dili sa dahon tanan ang nutrients moadto ba kundi sa bunga para mag-abundant jud ang bunga niya. So, muna siyang thinning and pruning. Removing excess or damaged plant parts to improve air circulation and sunlight penetration to promote better growth. Another is mulching or mulching. Covering the soil around crops with organic or inorganic materials to retain moisture, suppress weeds, and regulate soil temperature. So, covering the soil around crops with organic. Oh, okay. So, di ba makita na to ni siya. Sa bitong kanang tabunan ang yuta. Sa tawag gani mga inana nga ilaang tabunan ang yuta para kuan. Ayo ano kung unsa jud ang ilaang tawag na para ma-retain ang moisture. Okay. Para ma-retain ang moisture, suppress weeds kanang dili makatubo ang mga sagbot. Di ba kabanday mo kanang sa asa ba kasagaran to makita. Nakita na ko na dito sa Surabaya dito sa mga which is one of our elders sa church sa AG dito sa Surabaya jud ring sa among immersion dito ko nagstay sa ilaa. Ang ilaang way of gardening dito is ilang gitabunan og black na cellophane bitaw ang ilang garden. Tas manaw ba siya then pag ukab bitaw kay tambo kayo ang yuta then wala jud siya walang kasagbot-sagbot mga nindot jud kay sa lantawon guys. And una siya ang example of mulching. This is how they care their plants. Okay. So, muna siya mulching. So, na siya. Another is staking and supporting. Provide physical support to plants like tomatoes or beans to prevent them from falling over and to encourage upright growth. So, kani siya, kasagaran makita na to ni siya kanang sa mga mukatay bitaw like sa opo, di ba? Sa tomatoes, sa beans, sa mga tawagan na. Unsa pa ba? Kanang mga bugat kay baka bitaw nang upo bitaw, di ba? Magbalay-balayan pa nato na sila para dili sa yuta sila jud magkuan lang mamunga ka na magbitay lang sila ba. So muna siyang staking and supporting to prevent from falling over and to encourage upright growth. So kani pong tomato is because gamay intawon kay na og kanang tawag ana sa tawag ana niya stem ba gamay taong kay na siya lawas to support nga kayang bunga nga dagko nya daghan ra ba mga lingin-lingin. So of course sa yuta jud na siya. Pero through supporting through ato silang butangan og katayanan or atong hiktan para lang mapatindog siya and dili dili sa ubos magkalat or dili sila sa ubos magtapok ang bunga like hugaw baya pud no. Another is monitoring and inspection. Regularly checking crops for signs of stress, nutrient deficiencies, pest infestations or disease. So of course, gina-monitor man jud nato, need nato i-monitor ang atong mga plants jud kung unsa na ang progress, na unsa na ni siya develop, unsa na development ani, basig nagkasakit ni hala kanang ato nang taon hala basig basig namatay na to akong mga tinanom dito because wala na to siya na monitor, wala to siya inspection nga gipangkawal siya mga ilaga, di ka na siya mga snails and other flies nga mga og mga atong mga plants. So mo na siya ang monitoring and inspection. So those are the crop care and maintenance. So those are the basic activities, the key activities in crop care and maintenance. There are 8 lang. So another one is, the third one is pest and disease management. So it protects crops from insects and diseases that can damage plants. Of course, for example, a farmer sees insects eating the leaves of
eggplants. So he removes the insects and sprays a safe pesticide to protect the plant. So mosulod di ari ang katong mag-spray para sa mga pampatay og mga mananap para sa plants. Di ba? Sa snail, so kasagaran jud sa snail jud. Ang snail jud ang pinakakuan jud nga or uod nga no. Uod, it's either snail, uod. Pero sa haydo maglagot po na itong manok pag mananap tagsili, sila po yung kalingaw og tuka. So di po na to pwede isprayhan, di po na to pwede hiluan kay kasi kita mahiluan sa itong mga papa. Anyways, muna siya ang pest and disease management. So the fourth one is harvesting and harvest handling. So what is harvesting? Harvesting means picking crops when they are ready. Of course, mang-harvest ka pag nalaya na, pag harbisono na. And post-harvest handling is the care of crops after picking to keep them fresh. Or i-stock ba na to sila like sa nakoy nakitaan nga ilaang sa China ata na I don't know asa jud to nga lugar kay bitang mga adik kay tag reels even bisag unsa lang tong makitaan nagkalot sila didto og it's either sa Japan, sa China or sa Korea, I don't know, somewhere in the world. Nagkalot sila og kana bitang yuta malamang unsa man di ay nagkalot sila dayon dito nila gipamutang ang cabbage, then mga pila ka years, seasons, mga fresh gihapon ang cabbage nga kadang ilagkalot bitaw nila. For example, kanang daghan ana nga season is kanang cabbage season, daghang nagkuan, then very barato ang product. So dito nila igipang stock ang mga cabbage nga ilang gi-harvest kay daghan naman kayo sila kakuan, which is ka ng brato kayo ang brato kayo ang pagpalit sa ilang product. Then ang ilang technique is baning motora ni. Ang ilang ilang technique kay ibutang nila diadto sa ilang gikalat as ilang tabunan og yuta, which is ma-freshened ang katong product kung pila na ka months or hantod nga mahal ang cabbage mo to ang ilang pamaagi of post-harvest handling nga para mahimong kanang ma-preserve ba nila ang pagka-fresh ato nga cabbage. So muna siya ang example of post-harvest handling. So muna siya ang post-harvest handling. So nag-harvest ka when it's ready. Post-harvest handling, it is kanang i-store nimo siya, imo silang hipuson. So for sa katong example ako gani sa cabbage. And ang example, rice is harvested when the grains turned golden. After harvesting, the rice is dried and stored properly to avoid spoilage. 'Di ba? Pag manganita, di man jud nato ibaligya kasagaran kay konsumo ko ibaligya nato, then mamaligya ta sa mamalit tag bugas. Naku naman, pero kasagaran na mahitabuan na. And of course, after na to ibulad, kaya kung ito na ibulad mo, turok mo na siya, so hindi na to siya ibulad. And after mauganan dyan na siya, hipos na to na siya dito sa ato ang sa storage room. Kung asa baka di mo na ibutang na imong mais or imong humay na para naapog kay mapagaling. Pag wala mo ibugas, sila mo sige palit niyo. Pero tay kwarta, mga pas mo ang all. So, the fifth one is sustainable farming practices. So, what is this? So, it means growing crops in a way that protects the environment and can be continued for a long time. So, of course, di lang nato abusahan ang atong palibot. Like, kasagaran, di ba? Because of planting crops, sa magtanom ta og unsa to kung itanom ka ng maisan,
kasagaran ani nga case is kanang kaingin bitaw. Ilaan ang upawon para ilang sunugon, no? Pamutlon ang mga dagko nga kahoy para dito sila magtanom og kuan. And after ana, so of course naa siya kabitang disadvantage, which is maka-cause siya og floods, kainit. So that is one of the causes nganong naatay climate change, no? Kanang too much pag-upaw bitaw because gusto ta magtanom, no? Dito naano na ko na siya dito sa kuan is naluoy kay ko sa ato nga bungtod ay kay favorite spot beto na mo walang suba manggod siya, dapat siya suba then bakilid ba din nape bala dito dapat unahan kuan siya, which is si Papa is iya ang gilampasan, gisilaban, which is dagop yung mga kahoy dito nga area din gitanan niya og mais, pero naman jud siya benefits sa amua, but napud siya harmful effect pod ato nga area, which is kanang dili na kayo makaano ang tubig ba sa bato dito nga basta lain na siya lantawon, which is not pleasing sa eyes na kung maadto ka dito nga area. Daghan magupog mag-uuma sa amo. So mo na siya, dila na to siya kanang magtanom lang ta. And we should have to be from Grahams. We should kana bitang responsible to our actions. We should responsible sa mga consequences pod nga ihatag sa environment. Kung unsa nga tong gihatag sa ila mo pod ang alang ibalo sa ato is what you give is what you get. Maya na siya. Balos-balos lang ba, diba? Atong gibusra ng atong earth, atong Mother Earth. Then si Mother Earth naghatag lang pod siya kung unsa ang mga ang effects, bad effects sa atong gipambuhat sa iya. For example, too much kaingin, pagnilab, pag-upaw sa mga kabukiran. So, ang effect, baha, no? Init kaayo. So, we should kanang be responsible and love your nature. Love your environment. Ganon. A farmer plants different crops each season and uses organic fertilizers to keep the soil healthy and productive. So kani po siya one of kana bitong sa una kay ang ginaingon bitaw nila sa una, no, one of my steplola ba tawag ana, basta kay second wife siya sa ako ang lolo sa side ni Papa, and third wife siya sa akong lolo sa side ni Mama. Sobrang ganda. Dayon, ang kuan nila is kana bitong nang dili kayo daw sila magamit og abono, which is wala daw kayo na siya kanang ang ilaang mga plants daw sa una ba, ilang mga crops daw sa una kay kuan kanang tambok ang ilang yuta, and wala daw kayo yung mga karon radyo daw nagusbong ang mga daghan kayo og mga mga fertilizers, no, which is makapawikan po siya sa soil, diba? Dili na kayo mo produce og nutrients ang soil tungod kay nag-rely na lang po sila sa fertilizer nga tong ginamit mga abono, diba? Ma-weekend ang ilaang nutrients ba tungod sa abono. So which is not good siya para sa mga new generation, sa mga alpha generation, diba? Ano siya. And I think that's all, everyone. Thank you so much for listening if inyong gilantan nga video.